So hi guys, dito pa rin kami sa isla ng Pamilacan. Kasama ko si Saner TV. Gumagawa siya ng ano, Kinilaw. Kinilaw with Swaki with Bawo. Nice da. In Bisaya, asa ka? Bawo. Bawo, yun si KARL. Naghahanap ng Swaki. Yung tropa namin isa doon sa malayo tumatay. Kilaw, kilaw sa taron, kilaw, kilaw. Kinilaw nga hilaw. Kinilaw ni Saner TV. Choy, na pa dyan. Gamay rin suka na to. Gamay rin suka ni Choy. Gamay rin suka. Oy, suka ay god. Kuan ba? Ato. Siguro ba ako pa eh, 15 minutes. Pagkamakay. Labas dyan. Pas-pas niyang gugma. Yum yum yum. Ikaw na nagswaki. Oh, parang niya, mag-shoot ba? Eh unya din ni KARUN. Kumay mo to. Napilian na yung contact ko eh. To, disway ko na ulit ko. Ay, Ndan ba na? ang gag ko, sure ko. Anong gamay ito ko. Ano ka itong kandon? Narulo. Napili. Gamay no? Ay, importante sudlanan. Di para sa kuhan, para sa... Kuan, naiko na naman, may maragong ko, naiguang na ba? Ibutan ni dili. May buot. So guys, manikan on guys. Itlog di ba din eh? Diba? Itlog. Itlog niya no? Bihod. Lah, wala nagatilag ko ano. Malimar. Kinilaw. Labas kayo. Labas. Bugat-bugat na ganun. Bugat-bugat. Suka sandro. Ano pre suka? Ano suka? Patay naman na. Buitapang. May pinang bulita pa na. Ang sus. Isa. Aga kuan ba pag nilang kuan. Nila. Laroy. Buong gama. Ha? Test drive. Sige na. Enjoy. Enjoy dane. Kainan time. Sige na. Kinilaw. Bawo. Kato na mungkot pa sila. Kato? Kato na yung nga. Oo, pinagkato na mo katong abaw kay. Sige na. Sorry, play na. Wala. Nabang-kurang ka.
Magkakaroon sa bagas po. Partner saan ba? Dong! Nuluson! Lato na, lato! Agi ana!